Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Lunes ning ikanapulog pito nga simana sulod sa tuig. Misa na punta, pasalamat sa Dios sa iyang kaayo, sa iyang kadakong gugma na itong tanan. Padayintang maghalad kaniyas itong pagpasalamat. Ug usab ang atong mga katuyuan, labi na itong mga intensyon nga gibasa, kaluwasan sa mga nangamatay, ug atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, labi na itong mga minahal, sakop sa pamilya, ang inahanglan sa itong mga pag-ampog panabang. Karon atong hinulusulan ng atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, among Amahan, og tig panalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuloy kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya si Moises ug milugsong sa bukid, dala ang duha ka papan nga tigpahinumdom nga may sulat sa luyog-luyo. Ang naghimo ni adtong papan mao ang Dios, ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nandungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao, ug miingon siya kang Moises, nadungog ko ang kagahob nga ingon ug gubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili kana kagahob sa kadaugan, ni kagahob sa kasub-anan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nagkaduol na si Moises sa kampo, ug nakita na niya ang nating baka, ug ang mga tao nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Gipusdak niya ang mga papan nga iyang gidala, ug napusgay kini diha sa tiilan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo, ug gidauban kini. Unya iyang gidugmok ug gisagol sa tubig ug gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo kanimo niining katawhan nga giangin mo man sila paghimo niining makalilisang sala. Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako. Nasayod ka bitaw nga gusto gayud sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himui kami Dios aron maoy mangulo kanamo. Kay wala kami masayod unsay nahitabo kang Moises nga maoy nagkuha kanamo sa Ehipto. Ingnan ko sila, dad-a nga ri kanako ang inyong bulawan. Ubusa gihatag nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo, ug mitunga kining nating baka.
Pagkasunod adlaw miingon sa si Moises miingon sa katawhan. Nakahimo kamog makalilisang sala. Apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo. Basin pag madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong sala. Mibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug miingon, pagka makalilisang gayod sa sala nga nahimo ni ining mga tawhana, naghimo sila og Dios nga bulawan aron ilang simbahon. Apan pasaylua in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako mo'y akong papason. Karon lakaw, dad-a ang mga tao sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Magagiyak kanimo. Apan inigabot sa hustong panahon, silutan ko gayod sila tungod sa ilang sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang atong mga katigulangan nagimog bakad dito sa Horeb, ug nagsimba sa kalalaw-larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himahayan. Sa larawan sa katuro nga mukhaubal nalimot sila sa Diyos nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat dito sa Ehipto. Katingalahang mga buhat dito sa Yuhutasaham. Makalilisang mga butang dito sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Unya miskot siyang sa pagbuukan nila. Apan si Moises ang iyang pinili, mibarug aron pagpangamuyong alang kanila. Aron pagpuypuy sa iyang makalaglag nga kapungon. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang manaausab kanimo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya misugilon si Jesus kanilaglaing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usak sa liso ka mustasa. Ang labing gamay sa tanang liso. Gikuha kini sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Ug sa pagtubo na niini nahimo kining labing dako sa tanang tanong. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab og laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa papatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod nga mitubo ang tibuok nga minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo niining mga butanga ngadto sa mga tao. Wala siya gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta, mugamit akog mga sambingay kung makigsulti ako kanila. Suginan ko silag mga butang nga wala pa hibaloi, sukad mabuhat ang kalibutan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa akong pagpamalandong sa unang pagbasa, gikan sa basahon sa Exodo, nakahinumdum ko ni anang atong expression sa English nga nagkanayon. When the cat is away, the mouse will play. Or naiuban siguro, when the cat is away, nangita ag ilaga. Ito, when the cat is away, the mouse will play. Sa atong pasabutan na atong kasinatian, kung wa gani gatanaw, labi ng mga master or amo sa balay, or bisan gani kaming mga anak, kung may maginikanang nagbantay, hala, kung batay gyud kiat, kung batig duwa, tanang gustong buhaton nga wa gibantay, buhaton ang tanan. When the cat is away, it's like the mouse will play. I think mauni ang hunahuna ni mga Israelita, mga igsuon, sa dihang si Moises miadto sa bungtod, nakighinabi sa Ginoo. Ug tan-aw nila nga, wa mas Moises, wa may nagbantay nato. Hala, so ang ilang gibuhat, naghimo silag nating baka nga murag tinigom, nilanay nga mga bulawan, ug ilang gisayaw-sayawan nga murag Dios-Dios. Mga nasa pag-abot ni Moises, sa puwerte niyang laguta. Di, manimaayo. Mutoy ang gibusdak to. Namurag ng hagis si Moises. Nila talikod na ganing kong kadiyot. Unsa na ninyong gipangbuhat. Mga igsuon, sa ato sab kasinatian, tinudanay naagitaan ng tendency nga murabag. Wa gani magtanaw, hala, buhat unsay gusto. But that is possible if it is between us nga mga tao. Pwede tang makatago-tago, pwede kitang mutago. But before God, nothing is hidden. Everything is clear. Even before we do any action, nahibaw na ang Diyos atong kasing-kasing, atong huna-huna, atong mga plano. There has never been a moment in our lives that God is away or God is closing His eyes. And I think two things pahinumdum nato, if that is the reality of God. First is, kung nahibaw na siya sa atong hunahunang kasing-kasing, apil na atong mga plano, we don't have the reason nga magtago-tago. First is, we should always be transparent and open to Him. Nga murabag mag-ampo ta,
nga maugyod ta. Di ta magampo nga marag okay ka, but in the end, igawas ni mong simbahan, murag day wa gihapon kagaampo. Because you are not that open and transparent in your prayer, in your moment here sa simbahan. Mo na nga simbata, kuwang. Kaya nga naman, wa man na to ablihi ang tanan. We are not even real to ourselves, how much more to Him. Anak kong pangutanan ka, kumusta man ka? Okay ra, pero gadugo na. Pagkamatinud-anon, openness and transparency. Second, kung ang Diyos sayod na sa tanan, sa atong hunahunang kasing-kasing atong mga plano, aside from openness and transparency, there has to be also fidelity and consistency. Mao man ang kasagaran, di ba? Huwag gani naagay magtanaw, hala, murag ikag di makabu akong baso. Pero naag gani, huwag gani, hala, kiat yun. Dili ta consistent sa atong gituuhan, dili ta consistent sa atong binuhatan. Kay lagi, gasalig nga way gatanaw, gasalig nga way gabantay. Once more, God is fully aware at this very moment unsay na sa itong kasing-kasing ug nahuna. Hence, aside from openness and transparency, pagkaabli, we should also have that consistency and fidelity. Pagkamakanunayon, pagkamatinud-anon. Kay mauni, ang pahinumdum nato nining ebanghelyo, kining liso sa mustasa, kining patubo sa pan, di gini siya muhimong mudako, kung pabili na siya diyang diha. Unsay nakapadako ana niya is that consistency and the openness, the flexibility of that seed, nga kinahanglan muputuog na siya nga ukayon, atimanon, bubuan, tanan. Hangtod nga nahimo siyang dakong kahoy. Mausad ta, kung ato lang tipigan ang tanan, nga di ginato ablihan ang tanan sa tubangan niya, wa gyoy mahitabo nga grasya. Wa gyoy mahitabo nga kalambuan. Wa gyoy mahitabo nga pagtubo. Nayuban, sige tagsimba, pero maura gihapon ang kinaiya. Sige tagsimba, pero sige tagpangutana, nga no manggihapon, way grasya. Basin bakaha, napatay gitipigan diha. Katapusan, milabayng buwan, nakadawat ko og chat, message. Dili sa akong kaila. Pero sa tao nga ako na nakita, in a place very unusual, nga numan, nag-abot mi ani niya sa usas mga prisuhan diya sa Kalunasan, sa Cebu City Jail. Kay, panguna na kong misa dito, kay mahangyop na lagpamisa. Ibuong man ko nga, pagsud na ko, naghang mga nakaila. Sige punahon na, wa maso ko mapriso. Nakuyawan noong ko. Maudi ay kay nang magmisa ko sahay sa GMA 7 kanang sa St. Paul nga TV Mass, mura may ilang masimbahan. Sumingon po silang, "Hi Father, sabi ko magtaas ka Pero daghan kada misa na ko dito, magbalik-balik ko dito, daghang gumuduol nga Father, iyampo ko Father ha kay ni apply taon kog parol ma-approve unta. Father, litigation, promulgation ako sunod buwan, may unta og ma-acquitted ko Father. Milabayng buwan, may ni-chat, Father, salamat ka is imong pag-ampo. Nakauli na kus amo. Sikok tanaw di imong nagkita ani. Uy, ko siguro ako pa nang giampo. Pero tanaw na ko, uy, mao man din siya. Ako pong giingnan, hala, kanindot good. Salamat sa Dios ha. Ang pingiin taon na ang imong kagawasan. Iyang tubag nga nakapatandog ka inako,
Yes, Father. Ako kining ampingan, kay bisan gani sa katong dito pakusod si bilangguan, wagi ko mohunong sa pagampo, pagpangayo nga unta, makagawas nako sa bilangguan. Kining mga prisuhan, daghang mga higayon nga murabag, muingon ta, madugta mo diha, maimpyerno mong tanan, mga kriminal mong dagko. But you know, matod pa sa usan ako kay suong pare, parehas rabi ako nutang tanan. Ang usar kay kalainan, walang kita sakpi. Bitaw? Pero usa ko nakita, inato yang kahimtang, pero nagpadayon, nagmakanunayon, abli kanunay, siyang pagampo, pagsalig sa Dios. Ug sa katapusan, iyag yung nadawat ang grasya ngayang gitinguha. God is never a cat. God is God, who is always here, who is never away, but always with us every moment of our lives. Hence, we just have to be open and transparent, faithful and consistent. Hinaot paunta. Manindog ta, ug atong ihalad sa Dios ang atong pag-ampo. Muingon kita, Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Ang mga Kristohanon, ug sila nga miangkon nga mituo kang Kristo, mutubo diha sa pagtuo, paghigugma alang sa usag-usa, ingog ti mailhan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Nga madugangan ang atong personal nga pagtuo, ug moila kita sa atong hingpit nga pagsalig diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Nga sila kansang pagtuo, nagmabugnawon, ug nadaog sa kawalay paglaom ug sa kabalaka, mapanalanginan og bag-ong kadasig sa bag-o nga sa ilang Kristohanong panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Nga taliwala sa dili maayong panglawas, ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos, mula hutay diha sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Nga ang nangamatay nga nakapangalagad sa Ginoo sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, makatdayon na ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, ibukbo kanamo ang imong grasya. Karon sa hilom ipadangat ang ato sa Dios, kinsasayod sa tanan sa atong kamatuoran, ang tanan natong mga panginahanglan. Langit nung amahan, punos paglaong, pagsalig nga imo kaming paminawon. Amo kining gihalad kanimo, kining among mga pagampo, katilingban, ug bisan kining among mga personal nga mga paginahanglan. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Pagampo kita, aron ang ako inyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdaig sa pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok ni Santos kasimbahan. Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diya sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diya sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ubos sa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahom. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos kay Ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, o mihatag niini ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among tagdumala, ug namong tanang mga pari. Hinumdumi usab ang uban namong mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos, kang San Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy kang nga daygon, amoy kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya, ihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa, sa Espiritu Santo ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo Ginoo, kaimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo ba nagigarian ang gahom ang himaya hangtod sa kahangturan? Ginoong Jesucristo ang ingon ka si mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Malausab kanimo. Ipaambit nato ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Kalinaw manaa kaninyong tanan. Sa Diyos ka nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos ka nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan, mga igsuon, mao kini si Kristo, siyang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kitabulahan gidapit sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Lawas tugon ni Kristo, mag-amping ka na mas kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ipahinumduman ta nga walay gutlo sa tong kinabuhi nga ang Dios milakaw, way kahibalo, way nakita. God has never been away from us. All we have to do is just to be transparent and open totally. And most importantly, pagkamatinud-anon, pagkamakanunayon. Kay bisan unsa patong kahimtang karon sa masalisong nga gagmay kaayo, ubos kaayo, apan kun kanunay naa siya,
mutubo rata, mulambo rata, maluwas rata. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap kanin. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dado na tong gugma, kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maayong gabi sa tanan.